Mayong adlaw sa tanan. Ang atong topic karon, ang tinuod nga anak sa Dios maglakaw subay sa kabubuton sa Dios. Importante ba ang paglakaw subay sa kabubuton sa Dios? Ang tubag niya na, importante kaayo. Nganong importante kaayo ang paglakaw subay sa kabubuton sa Dios? Importante kaayo ang paglakaw subay sa kabubuton sa Dios kay kung dili ka maglakaw subay sa iyang kabubuton, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Kinsa ra man di ay ang makasulod sa gingharian sa langit? Kadto lang nagtuman, naglakaw subay sa kabubuton sa Dios. Sumala pa sa Mateo 7:21, nagingon dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. So mga kaigsunan, maglakaw ta subay sa kabubuton sa Dios. Please subscribe sa among YouTube channel, Assembly of God Tagbina, sa among Facebook account, Edwin Macalisang. God bless us all.